Aduna kita'y pangutana nga pagkatubagon karon mahitungod sa version sa Biblia. Kini nagagikan sa debate tali sa Roman Catholic o sa Seventh-day Adventist. Dalan ta niining usa ka baba nga video clip. O kini may atong tukion karon sa ato ang programa dahunog sa mga pangutana, opinion o tubag. Welcome na sa Bigala Igsoon sa ato ang programa dahunog sa mga pangutana, opinion ug tubag. Karon ato ang hatagag pagtuon, pagtagad kining usa ka pangutana sa ato ang sender. Nya ipatago lang yang ngalan, dili siya buhot nga ato i-announce yang ngalan tungod kay kailapod ta nya taga dire lang pod. Okay, so ang yang concern Higala Igsoon kini mahitungod sa debate tali sa Catholic Faith Defender o sa usa ka Seventh-day Adventist nga naglibog siya sa Biblia nga gibasa nila kay managlahi gyud tinuod ang mga version no, sa Bible. Di kay version ang nakalahi dito, lahi gyud og mga termino, lahi gyud og content. So atong tan-awon kining usa ka video clip nga iyahang gipadala og ang iyahang pangutana. Salam. Diya sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 22, nangordina silang pare kada simbahan. Mao na nga among kura paroko kung dunay mo graduar og pare dirhi sa mo ang kanang parokya diri po na ordinahan, kung lain parokya naggraduar dito pa na ordinahan. Kamo wag gyud mo. Nya kana mga pare mga Roman Catholic Church kana. Kita mo dito sa tong bersikulo yang gibasa sa to. Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Oh. Okay, Buhat 14 22. Diya sa mga bersikulo nabasa na ba imong tema? Yes or no, categorical. Apiting basaha kay ngano. Yes, piting basaha kay ngano. Walay lain kay din ni pare. O kinsa po simbahan ang tinata kung basahon na. Ay ro klaro na to ni kay murag nangutana in taon, kini utana naglibog ni. And when they had ordained to them priest in every church, nangordina silang pare kada simbahan. Kinsa man ang paria? Roman Catholic Church na kay walay lain simbahan gitukod si Kristo Katoliko Romano. Okay. Next question. Pastor, lahi lagi ang content sa iyang Bible compare sa akong gibasa. Lahi-lahi di ay ang Bible. So mo ni ang pangutana Higala Igsoon, matud pa niya nganong lahi ang content, no? Ngano ang lahi ang content nga gibasa sa usa ka Catholic Faith Defender base sa Biblia nga iyang gibasa mo ni pangutana no sa ato ang sender karon. Karon kung ato ni siyang tan-awon gud Higala Igsoon, wala ko masayod kung unsa gyud ang iyang version pud sa Bible, wa man niya gi-mention unsa nga version iyang Bible. Pero ato na siyang matuki pag-ayo karon kung insakto ba ang Biblia ang gigamit or tumo-tumo lang. Kay namay ingon na gud sa debate, mangita man na sila source para ra gud pag-prueba o pag-support sa ilahang stand. So karon atong tan-awon ang version lahi-lahi nga mga version no, sa Bible. Diha nato na actually masukod gyud. Kay kung may kag lahi-lahi nga version, lahi nga term, pero the same thoughts, no? The same ideas. Lahi-lahi nga version pero maurang ideas, maurang nga principles, maurang nga teaching. Okay. Apan kung lahi na gyud ang content, kana mayong kang lahi na gyud ang unod kana problema guna siya. So atong tukion Higala Igsoon. Now sumala pa din sa King James version. Unsa ni nga verse iyang gikuan? Sumala pa sa video. Matud pa niya Acts chapter 14 verse 22. Now atong basahon sa King James version. Matud pa din confirming the souls of the disciples and exhorting them to continue in the faith, and that we must through much tribulation enter into the kingdom of God. Diya sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Oh. Okay, Buhat 14 22. And when they had ordained to them priest in every church, nangordina silang pare kada simbahan. Kinsa man ang paria? Roman Catholic Church na kay walay lain simbahan gitukod si Kristo Katoliko Romano. So dinhi sa King James version wala. Okay, sa New International Version, strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith, we must go through many hardships to enter the kingdom of God, they said. So wala gihapon din no, tong iyahang gisulti.
Diya sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Objection. Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Oh. Okay, buhat 14, 22. And when they had ordained to them priest in every church, nangordina silang pari kada simbahan. Kisa man ang pariya, Roman Catholic Church na, kay walay laing simbahan gitukod si Kristo Katoliko Romano. New Living Translation, Acts chapter 14 gyapon ta. Where they strengthen the believers, they encourage them to continue in the faith, reminding them that we must suffer many hardships to enter the kingdom of God. Sa American Standard Version or ESV, matod pa dinhi, confirming the souls of the disciples, exhorting them to continue in the faith, and that through many tribulations we must enter into the kingdom of God. Sa Darby Bible, gisulat ni siya itong 1890, Darby Bible, matod pa, establishing the souls of the disciples, exhorting them to abide in the faith, and that through many tribulations we must enter into the kingdom of God. Now sa lain pagyud nga translation, the New Revised Standard Version, matod pa dinhi, there they strengthen the souls of the disciples and encourage them to continue in the faith, saying it is through many persecutions that we must enter the kingdom of God. Diya sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Objection. Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Oh. Okay, buhat 14, 22. And when they had ordained to them priest in every church, nangordina silang pari kada simbahan. Kisa man ang pariya, Roman Catholic Church na, kay walay laing simbahan gitukod si Kristo Katoliko Romano. Sa Bisaya nga translation sa Ang Maayong Balita Biblia, makita bago nato dito nga nag-ordina og pari. Wagod tong pulong nga nag-ordin og pari. Wagod, no? Matod pa din sa Bisaya, Ang Maayong Balita Biblia, Buhat 14:22. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Miingon sila, kinahanglang moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa Jerusalem Bible, kini nga Bible translation, gipanag-iya gud ni sa Roman Catholic. So matod pa dinhi, they put fresh heart into the disciples, encouraging them to persevere in the faith. We all have to experience many hardships, they said, before we enter the kingdom of God. Diya sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Objection. Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Oh. Okay, buhat 14, 22. And when they had ordained to them priest in every church, nangordina silang pari kada simbahan. Kisa man ang pariya, Roman Catholic Church na, kay walay laing simbahan gitukod si Kristo Katoliko Romano. So dinhi atong nakumpirma nga ang gisulti niya atong wa man ko kaila ni anak nga Catholic Faith Defender, dako kayong sayop. I don't know unsa to nga Bible iyahang gibasa. Okay, so tingali matawag to og self-serving evidence nga siya mismo ug sila mismo giproduce nila ang maong translation sa Bible aron modapig sa ilahang opinion ug mga kuro-kuro. Okay, so mura gud na ako ikatubag mga kaigsunan diha sa debate munang moingon ko wa joy kaayuhan ang ikamugna no sa debate. Ilabi na makita nato nga din matag kampo no, matag party adunay mga resources. Unya manguha silang mga resources, magproduce silang mga resources, unya gamito nila as evidence para i-prove sa ilahang stand. So para sa koa, ang Bible mo na pinaka main source bo sa atong ampingan ug panalipdan ang kamatuoran diha sa Biblia. So dinhi nato ma-confirm nga karon mag-amping ta, magbantay ta mga kaigsunan, mga Christians, dapat magmabinantayon ta sa Biblia. Okay? Ayaw tuod dayon unsay gisulti gingalngal diha. Basahag gyud diretso sa Biblia tungod kay daghang nagpamatuod nga ilahang relihiyon mao'y tinuod. Apan kung imong tan-awon sa Biblia unsay ilang gibasa dako kayog mga kasaypanan. Actually mga kaigsunan, ako ni siyang gigam-an no, base sa request no sa atong higala.
O gunya napa ko'y mga lain gyud nga nadawat nga mga bersikulo gipanghatag pod no nila. Nya ako gong nakita nga medyo naglibog ko unsa ni nga translation. Okay, wa ako kabalo kay lahi jud tinud-anay kung unsay content dinhi sa kon. Akong Bible daghang kog translation. Kini siya King James version. Dayon naapog ko'y ESV, no? English Standard Version, dayon naapog ko'y NIV. So mogamit ko og lahi-lahi nga mga translation sa Bible. Gamit kayo na siya sa pag-study nato para mulalom. So nakita ninyo kaganina kadto mga translation halos pari-pareha. Gawas lang niadtong translation nga gibasa sa usa ka CFD nga medyo layo na gud sa kamaturan. Now, para atong masabtan, atong basahon sa Greek. Sa Greek higala igsoon dako kayo kalahian. Now sa Acts chapter 14. Acts chapter 14 verse 22 sa Greek matud pa diha. Episteritso ho suhe ho matetes para kalio imeno ho pistis kai huti himas di dia pulis tilipsis aisirkumai is hu basilia theos. So sa Grego ang priest gitawag siya Epicurus or papas. Papas means high priest na kung wa ko masayop. Diya sa Buhat Kapitulo 14, versikulo 22. Objection. Buhat Kapitulo 14, versikulo 22. Oh. Okay, buhat 14, 22. And when they had ordained to them priest in every church, nangordina silang pari kada simbahan. Kisa man ang pariya, Roman Catholic Church na, kay walay laing simbahan gitukod si Kristo Katoliko Romano. So wala gi-mention diring papas ug wa po'y gi-mention diring Epicurus. So buti pasabot higala igsoon nga mi dako gong sayop tong gikuan sa usa ka Catholic faith defender. Mo declare ko ato nga usa to siya ka sayop nga verse malagmit ilahar tong giproduce nga kaugalingon nga version. Sila god mismo naggama niadto kay kung imong basahon dinhi wa gyud kay makita nga nag-ordain og priest, no? Ang mga apostles wa gyud ani nga verse wa gud nag-ordain og priest. Okay, so daghang salamat.